Gisulod sa LGU Malungon ang sitio Kalbangan sa Barangay Tamban aron haturan og mga serbisyo sa gobyerno. Bisan bukid ug lisod ang dalan padulong sa sitio, wala kini panumbalinga sa mga personahe ug opisyal sa lokal nga gobyerno aron madalit lang ang programang lingap kon local ingenuity in alleviating poverty. Dunay gidalit nga libreng pagkaon sa mga bata, tuli sa mga batang lalaki, medical check-up, vaccination sa mga hayop, pagproseso sa mga dokumento sama sa birth certificate ug duna say gipanghatag ng mga vitamins sa mga residente. Usa sa mga highlights sa outreach program, ang kasalan ng bayan, diin 21 ka mga pares ang gikasal ni Mayor Tessa Constantino. Aron malingaw ang tanan, nagpakita sa ilang talento sa pagsayaw ang mga bata ug residente sa lugar. Hapsay ug nagmalampuson na aktibidad tungod na sab sa kooperasyon sa katawhan. Tumong sa gobyerno nga madalit sa 31 ka mga barangay sa Malungon ang 23 ka mga government services nga nanginahanglan sa ilang serbisyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.